na sa usa ka siglo nga nagsilbing labing dako nga merkado alang sa mga Sugboanon ang Carbon Public Market dinhi sa syudad sa Sugbo. Apan, taliwa sa padayong pagkamoderno sa carbon market, nagpabiling dakong hagit dinhi ang kabaho sa palibot ug nagpasad nga mga basura. Adlaw-adlaw libuan ka mga mamalitay ug ingon man turista ang mobisita sa carbon tungod sa ubos nga presyo sa mga palaliton nga gibaligya sa kapin 6,000 ka mga manindahay dinhi. Apan sama sa gidaghanon sa mapalit sa maong dapit, tune-tonelada sab nga basura ang magtipon og sulod sa merkado. Matud pa sa dato sa Cebu City Department of Public Services kung DPS, mukabat sa kapin 600 ka tonelada ang basura sa Cebu City matag adlaw. Samtang 10% o 60 ka tonelada niini gikan lamang sa carbon public market. Gani sa atong pagsuroy-suroy palibot sa merkado, tataw ang kakuwang sa basurahan alang sa publiko. Tungod niini, naandan na lang pud sa mga manindahay ug mga mamalitay nga dunay mga plastik ug basura nga nagpasad sa kalsada. Sa pipila ka tuig nga padayong nagbaguod sa hagit sa basura ang mga taga-carbon, kabag-uhan ang gipangandoy sa usa ka negosyante nga si Benito Samson, 42 anyos ug 20 ka tuig nang namaligya og bugas sa merkado. Sige na kog suroy-suroy dili gyud malikayan nga duna pay mga tambak sa mao mga basura. Usa ang ilang itubag ma'am, wala pa ang dump truck nga maoy mo pick up sa ilang basura. Sa iyang kaugalingong paninguha aron malimpyo ang kadalanan sa carbon, siya nag-imbento og usa ka solar-powered garbage cart. Gibot nga niya kini og upat ka dagkong basurahan, silhig, dustpan ug mga solar panels sa atop nga nagkuha og enerhiya gikan sa adlaw aron moandar ang makina niini. Ang garbage cart maoy sakyan ni Benito sa iyang pagtuyok palibot sa carbon public market aron hipuson ang mga ginagmayng plastik ug basura nga iyang maagian. Matud pa ni Benito nga mokabat sa 70,000 pesos ang iyang nagasto aron lang maporma ning iyang imbensyon. Sa akong sitwasyon karon, nangutang kog turpo para makaproduce lang aning tanan para magamit dayon aning sitwasyon na karon. Dili ako mismo ang nagbuhat ani pero ako nagaguide nga mao ni siya ang buhaton sa ako ra pud nga silingan. Diri sa Cebu, sa Visayas, wala gyud por mga sama ni ani. Ako na gyud gibuhat og ing ani nga palain iba kaysa iba ba. Alas 6 pa lang sa buntag, sugdan na ni Benito ang pagpamunit og basura sa merkado. Sa di pa niya kini i-turn over sa iyang trabahante nga si Louie nga maoy mo padayon niini hangtod mahapon. Tungod sa iyang gibuhat, nakaani og pagdaig si Benito gikan sa laing mga manindahay sa karbon. Matud pa nila nga nahimong sumbanan si Benito aron mahapsay ug malimpyo ang ilang tagsa-tagsa ka pwesto. Nindot kanang mayo ilahang pamatakaran nga nay mga sagbot diri ilahang anam-anamon nila karang hipos para dili sila para limpyo ang kadalanan ba. Nindot siya yang pamaagi karon limpyo kay ang karsada. Dili kay hugaw sad ba. Amo sang basura sa amo diri sa amo sa tapoko nya amo sa ilabay sa dapat may kaminhiro. Mulabay sa basura. Gawas nga usa ka tag-iya og bugasan sa carbon, miyembro sab si Benito sa Karbohanong Alyansa, ang grupo nga tumong ang pagpanalipot sa katungod sa mga carbon vendors. Ug isip miyembro sa usa ka grupo nga gitamod og tahod sa mga tindero ug tindera sa merkado, asoy ni Benito nga dunay higayon nga makabati siya kauwaw sa pagpamunit og basura. Ako nga ilang mura og leader, ako yung gipakita nga manilhikyop ko, ako yung buhaton dili ingon nga tama dapat sa pagmando. Muna nga ang uban, nakaila ka nako, maingon nga sir, ikaw lagi nangunay ana, dili na to malikayan nga naa sa kong heart, nasa kong una-una nga, murag ulaw sad pud ba, no? Kay kaputag basura, maniligta, niya kanang medyo ni respeto pud baya sila gamay sa ako, kay napod baya ko piling nila sa tanaw nako dato pud baya ko sa pananaw nila kay
naman ko'y mga properties, napo ko'y mga sakyanan, napoy ginagmay nga mga tindahan, munang masyak sila nga nganong apoy mangunay. Gituyo lagi nako ni, kaya dili ni para sa akong kagalingon, hagit ni para sa mga labaw gyud nako aron sila gyud mobuhat og sama niyan. For the position of Mayor, City of Cebu, Samtang, lakip sa advokasya sa bagong administrasyon sa Cebu City Government ang environment, sustainability ug hingpit nga pagpanlimpyo sa tanang bahin sa syudad, hilabi na ang carbon public market. Hangtod sa pipila ka adlaw, miabot sa kagamhanan ang gibuhat nga inisyatiba ni Benito ug siya giimbitahang ipresentar ang iyang imbensyon. Patuon ko na po sa City Hall, dalawon ko no ang e-bike. Sa diyang pag-abot na gyud sa atubangan, mismo gyud ang mayor nga nakikita gyud nako og nangutana nga nganong ingana ang desire sa akong kasing-kasing. Parang gi-offer na ako ba tungod kay servant manggug ko ni Yahweh El Shaddai diri sa Mount Carmel. So wala ko'y kapalit, ning gituyo, dili ingon nga pagpasikat, kumbaga pag-abli lang min sa ilang una-una nga ilan ang masugdan. Tuod man gihangop ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang kahago ug paningkamot ni Benito aron lang makatabang sa kalikupan sa syudad sa Sugbo. Ingon siya, na-inspire ko nimo sa imong gihimo about solar. So, considering nga naay problema sa garbage within the area, ingon siya, gi-combine niya ang solar ug ang iyang e-trike, iyang gipakita nga bisag dili kay siya, di siya dato, pero ang iyang intention to help the city, niya nakanindot ato kay sa iyang kaugalingon nga paninguha, nakaproduce siya og ginato. Dugang pa sa mayor nga kun mas mapalambo pa ni Benito ang disenyo sa iyang solar-powered garbage cart, bukas siyang musuporta sa maong proyekto aron mas madugangan pa kini og magamit sa ubang mga barangay dinhi sa Cebu City. Sultii ko kung unsay imong kinahanglan kay might be kinahanglan kag solar panels, makasecure ko naam ko'y solar panels nga mga extra. O siyang ingnan dungagan tana. Make it perfect first. Once nga mahimo na niya nga sakto, then ato nang i-mass produce. Pwede na nato magamit sa barangay, ang area nga mga gagmay. Apan, wala pa diha mahuman ang kakugi ni Benito. Duna na sab siya gigama nga laing imbensyon, usa ka homemade pyrolysis machine nga hinimo lamang gikan sa lata, garapon, tubo ug electric heater. Pinaagi sa maong imbensyon, gipakita ni Benito nga posibleng mahimong krudo ug gasolina ang plastik nga basura. Mao ni ang atong pag-process sa maong diesel, ginamit ang mga basura nga dili malata like bottle, cellophane atong gipangsulod diri unya atong ang plastic atong para bang giluto nato ba pinaagi sa init sa kalayo. Pag resulta kay mahimo siyang liquid, muhungaw siya diri ang iyang mga singot ug mulatay siya diri hantod mapaingon diri sa maong sudlanan nga mao na ni siya ang diesel, no? So sa pagkakaroon sa initial nato nga gipakita sa inyo nga experiment, kung planta na gyud siya gikan sa diesel, mupaingon ni siya sa gitawag og gasolina, no? Sa pagkakaroon di pa nato makuha ang ma-produce niyang gasolina kay ngano ang atong gitawag nga pressure o kadaghan sa basura nga gibutang gamay ra, so taman ra ma-produce niya diesel niya. Ang iyang singot mo hulog diri mo produce og diesel, unya mapaingon siya og gasolina, dayon mulabay ang iyang baho o singot, mapaingon na siya dito sa gitawag og panghaw. Okay, maestro. So, muna na yung resulta. Sa atong daan, ang basura, ilabay, itapay alkansi, bayad bata. Kining karon atong basura, kitay ganansya, kwarta bata. Okay ra? Gani gipresentar sab di Benito ang iyang imbensyon kang Cebu City Vice Mayor Tommy Osmeña sa tinguha nga makapangayog suporta gikan sa Vice Mayor. Ug karon, isip usa sa mga carbon vendors nga gitudlo aron mangu sa waste segregation ug waste disposal sa carbon, plano ni Benito nga mohimog gamayng planta nga susama sa iyang prototype invention
sa tinguha nga mamenosan ang gidaghanon sa basura nga maggikan sa carbon market. Gawas sa paningkamot sa mga pribadong individual sama ni Benito, padayong panghinaot nila nga ang kabag-uhan nga dugay na nilang gipangandoy maggikan mismo sa mga naglingkod sa pwesto sa kagamhanan. Karon, inanay nga kabag-uhan na ang maobserbaran sa merkado pinaagi sa matag semana nga flushing sa kadalanan ug striktong implementasyon sa waste segregation sa carbon public market. Ang ikaminsahe lang nako gyud no sa atong kagamhanan na pinakadakong problem sa atong syudad mao man gyud ang mga basura. Usa gid na nga makabangil ngadto sa mga kanal ug magkos gyud og mga baha. Ayok nga diha sa City Hall unta maghiusa lang gyud ang tanan. I hope nga karon nga administrasyon nga wala gyud makuan nga korupsyon. Hinaot nga kung tinabangay gyud ang tanan para naman mo asinso sad ang buhay. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.